Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ada na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan si ONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza 29 na kini sa bulan sa Abril tuig 2029, tuig 2025 o padayon kita manghigala sa ato ang mga buhatonon. Abi no manghigala sa tunod ana lang kapoy-kapoy pag ko kahinganuman. Did paghuman ko sa Semana Santa mga igala, dito ko sa kami sa mga bikaryato, si Father mga Recoletos, si Father kining Toto Cordero, si Father kining si Father Jap ug si Father Tumo, kauban sila si Padre Dami Hirami sa Balalod, si Padre Jojo Abiliar sa Tayasan ug si Padre Nestor Rimata sa Bindoy. Nangadto mi na makasyon mi didto mi sa kining Jensan, Mindanao, no? Abot na mo dito, kuan sad mi dito mahigala, no? Gapa sa ato pa na gapa relax ginagmay, no? Gapa relax ginagmay. Didto mi sa Jensan, nya nakabisita pod mi sa mga pulumulok, dito sa may Tupi, dito sa may Surala, daghan pang uban, no? Daghan mga gwapo dito mahigala. O yung manusab, finally dito mi nag-stay gyud for the rest of the week sa kining Coronadal na formerly kanang gitawag og kuan, kanang ilang gitawag og Marbel, pero karon gitawag na og Coronadal ingon niya, no. So muna nga nindot sa kayong lugar mahigala makita gyud nato nga malambuon gyud pod ang mga lugar kundi matud pa magpasalamaton kita sa Ginoo nga maayo pod gyud, maayo gyud pod ang matud pa kahimtang sa mga tao dito. Pareho sa po nato diri, no? So, kalain-lain ang mga sinultihan dito. Na Hilonggo, Ilocano, wala na Chabacano, na Tagalog, ug daghan panguban. No? Mga waray, daghan po dito hingala kay matud pa sa kasaysayan. Niabot sa panahon din ni Mayor ni Presidente Ferdinand Marcos, no? Senior, kuan di ay kanang iya ding daghan sa mga diri sa Luzon ug Visayas nga iyang gipaadto dito sa Mindanao aron nga pag-develop sa lugar, no? Aron nga ilang kanon baton lagi Kristiyana bitang ipasibilize ang lugar. Namuna no nga sa Mindanao karon daghan gyud kay mga lain usab nga mga kining mga sinultihan, no? Pero may ra gyud kapon kay muntang, no? So no, so ato diay nga timbayaon og maayong mudto basig nakadungog ang ato karon nga mga kini mga igsoon din ha sa Jensan o gingaman usab din ha sa may Coronadal, labi na gayod ang kining pamilya nga Lapides o gingaman usab mga Cordero, no? Kaya dito na mo nag-atiman po namo dito mga higala. Nalano may muto na kanatong tanan, ari na kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Abino ang atong Saint of the Day karon mao si Santa Catalina sa Siena. Abay na mahigala, kabalo ka, kini si Santa Catalina sa Siena, ika-24 kini siya nga anak sa usa ka poor family in northern Italy and considered to be the most brilliant theological minds of her day, although she never had any formal education. And of course, during the time of the schism, katubi taong ang Santo Papa ni balhin dito sa Avignon, she persuaded no iyaha nga matud pa iyaha nga gikumbinsi, no, ang Santo Papa nga mobalik dito sa Roma inay ngadto sa mupuyo sa Avignon. Unya doon na siya mga daghang sinulat og mga treatise ang nagiuluhan og dialogue. When she died, she was 33 years old and her body was incorrupt in 1430 sa diha nga gi-exhume kini. No? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Catalina sa Siena. Padayon ta mahigala areta sa ato Vatican News, kining CBCP News, Ilocos Norte Parish Honors Heroic Priest. Ang maong pangalan sa maong pari ang ipasidunggan mao si Father Roman Ver. No? Ang kasaysayan gumahingala ni Father Roman Ver na antong 1902
17 ka mga pareng Katoliko ang miipon kang Father Gregorio Aglipay sa pagtukod niini sa Iglesia Filipina Independiente. No man no? Unya karon kaning kini ra gyud bisan gani kay kuan pa man siya na atong higayuna kining parochial vicar sa diha nga kining ni ang iyahang kora paroko gipaadto na dito sa Lawag kay aron nga himuon nga obispo sa Aglipay, wala kini siya ni kuyog ug nagpabilin sa lugar sa Lawag na atong iyahang parokya sa Santa Monica Parish dito sa kining dito sa iyahang lugar ug nagdumili gyud siya nga mobalhin sa Aglipay. Mao kadto nga ang lugar sa ilang yung lugar nga wala kaayoy Aglipay. Kay ngano man kay naadtong higayuna nidaghan ba ya ang mga tao nga namalhin sa Aglipayan Church nga atong higayuna. Pero kini si Father Roman Ver mao usa sa mga pare nga nagpabiling gyud, wala gyud siya mobalhin sa grupo nila ni Padre Aglipay. So muna nga karon gipasidunggan kini siya ug siya mao si Father Roman Ver. Ayan no. O balita manghigala gikan sa Vatican, be still and trust the Spirit. Mao kini ang uluhan usab sa pamalandong sa mga kardinales sa ilahang pagpangandam alang sa pagpili ug bag-o niya nga Santo Papa isipuli kang Pope Francis. Matud pa nila, be still and trust the Spirit. Matud pa niya, sabi ni saya pagkuan ka mo, pagmabugnawon, no? Pagmabugnawon ug matud pa salig sa Espiritu Santo. Okay no, padayon tayo manghigala sa ato nga mga buhatonon niining kabudtuhon ug padayon usab kita sa ato nga pagpangalagad. Ari na tayo manghigala sa ato ang katikisem. Ang mga pangutana karon mao kini, Padre, makasala ba ta og maghubog-hubog ta? Kasala gyud, labi nagmanumbag ka. Labi nagmamua kag baso, no? Kaya atong basahon sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 18, ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguhaan ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu Santo. O gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 21, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog ug uban pang mga butang nga sama niini, busa pasidaan ko kamo karon sa akong gihimo kaniadto nga magbubuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa langit. Oh, liman ka, no? Wala kay lapit, wala kay dapit sa gingharian sa langit. No, so ato dayong hisgot-hisgotan ng higala, no, nga dunay uban nga kadabitang mga causes nga no nga ang usa ka tawo mahimong palahubog. Ang uban kini kuno pagkapalahubog may higala, matud pa sa pipila ka mga kinang gitawag natong batid niining matang sa mga panghunahuna. Coping mechanism na kuno kini. Urag coping mechanism ba kana bang gitawag bitaw natong mga pamaagi aron nga mapalabas ang atong low self-esteem. Coping mechanism against self-esteem. No ba na nga kalagmitan gyud sa adunay low self-esteem mamahimong alcohol dependent o mamahimong drug dependent in order to overcome their insecurities. Ayan, no? So muna nga muna atong hisgut-hisgutan pud ginagmay, no? Sa ito pa kining usagi di ay sa angay natong tutukan kung aduna kitay igsuon ba nga medyo dunay pagka palakubo gamay, no? Nga mao nga ato nga tabangan siya nga yang ma-cope up ang iyahang matud pa low self-esteem. Kaya ang low self-esteem di ay matud pa sa mga batid, mga eksperto, makakos kini og depression, loneliness, anxiety, relationship problems o underachiever in areas of work and school. No, sa ito pa kanang kini bitang low self-esteem ta mura man gyud og murag sige ra tabang murag mabutang gitag murag magtagir tago-tago unya sige ra murag magulanon unya murag sige juta primerinte dunay gikahadlukan unya dili kaayo maayong mo makigrelasyon kana bitang makighulo-halubilo ba sa ubang mga tao, no? Unya nga aron nga makakuan sila, maka-cope up sila ni ana muna nga modangop sila sa alcohol dependent. Mahimo silang alcohol dependence. Kaya naman
kana bido nakabantay mo anang mga hilumon nga kun makainom kurti na kag tabiana mo na no kay gihimo niya ang kanang iyahang kanang ang alcohol pagkahubog na niya nga iyahang kining kanang gamito niya aron makapadayag na siya sa iyahang bati no man uban nga dili makapanguyab og babae maghulat usag makainom aron makasulti dunay nunay ito low self esteem ayan no so how to cope up kanang gitawag nato low self esteem atong paningkamutan nga kana bang dili nato hukman ang atong kaugalingon mo gitawag sa in English og be good to yourself, combat negative things you say to yourself. Dili ginato uyunan ba kana mga tao nga bakit magukugna mo muna nga dili jud ko sugton sa babae nya mingo bitaw wala jud gilan jud bitaw dili na magserbi musabot in taon og low self esteem ng tawhana kinahanglan nga dili pod atong ulog-ulogan lisod pa ulog-ulogan ato ba siyang paibaon nga duna pod siya although nga dunay mga negative features sa iyahang lawas siguro pero dili po dagay tanan doon na gyud po yung mga positive ingon ni ana ay ko nga bitaw bitaw jud ang batiag naong nimo musamot ka low self esteem nimo ang kaubanan so combat those negative things you say to yourself no so mata ingon nga I failed the test I failed the test because I am stupid di gyud na mao so I failed the test but I did my best. Next time, I will try harder. Muna siya. Coping negative, low self-esteem. Be good to yourself. Practicing good self-care, rewarding to yourself to accomplishments, and doing things that make you feel relaxed. Get help from those around you. Get in touch with people who can help you feel better. Mga counselor, mga therapist, and find a good workbook for treating self-esteem. Ayan no, klaro na sabi no, di na lang usakit na magdugay may gala kay sa ako nang ginaingon medyo kapoy-kapoy pag yun tao ng ako ang paminaws lawas. Salamat kayo ha. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Cab mana milit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios o kagahong tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.